Diyay usa ka higayon nga miingon ang iyang mga apostoles ni Kristo nga dugangi ang among pagtuo. Niya niingon si Jesus, ug doon na mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makatsugo na mo aning kahoy, balhin ngadtos dagat ug mobalhin. Karon iyang gideklarar, niingon siya, sultihan ko kamo, wala akong makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Ug unsa man ang gisukod ni Kristo nga gidak-on sa pagtuo, ang pagtuo sa Romanhon nga opisyal nga niingon, sugua lang ko sir, ayaw lang pag-adto sa amo kay dili ko takos nga mudawat nimo sa akong balay, sugua lang ko kay ako sad bitaw manugo man sad ko, mauna nga sugua sad ko. Mga igsoon, kini di ang tinuod nga pagtuo na makapahimo gid natong dako sa matas Ginoo, kana di ang mahimo gid tang sulugoon sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ingna sugot kag sugoon ti ka. Ingna kono, ingna sugot ka, ako kasugoon. Kita lahi man ta, og sigihan tag sugo, magyaw-yaw man ta. Bisag ako, kapila naman ko nagyaw-yaw. Masuko pamanggani, labi na gyud arang-arangan kapag kabutang, niya sugoon ka. Bisag pari pa na mo sugo, maglagot ka eh. Nga naman, tungod kay wa man kamutuo niya. Pero nituo ka sa usa ka tawo, sugoon ka, mutuman gyud. Nga nasa daghan kayo sa social media karon nga adto kunong rally sa INC, kuan kuno to kanang organic pasabot, nangadto gyud ang mga tao, daghan kuno kayo karon kuno, mas daghan pa kuno ang pulis nga nagbantay kaysa gibantayan. Kadtong rally sa Iglesia ni Cristo, niabot man tog mga 600,000 ba to? Ilang bana-bana, pero ang uban moingon mga 2 million, naabot laghay tinoro to, basta naagid anang gidaghanona. Ang rally kuno gahapon dito sa Manila, ambot ka diri sa Cebu. Ako kat atambong sa datong diri sa Cebu kay nasad tawi appointment. Ang dito sa Manila ba, mo magitoy sentro. 7,000 kuno ang nagrally, ang pulis nga nagbantay 16,000. Nganong daghan man kayong pulis magbantay og naay magrally? Wa mo mahibong? Unsa man na sila? Bagyo, baha, bantayan. Ang diri gani sa ato nagbagyo, ambot pila ka buok Navy ka ang gipada para mo atiman sa mga naigos bagyo. Wa man gani kuno helicopter katong panahos pagbagyo, wa man gani, wa magisla kitag na ay mga Navy ato pagkahuma naman, pagliwas naman. Nga kusog ta kitong bagyo gud to. Mga igsoon, nganong naingon ana man tungod kay wa natay pagtuo sa atong mga leaders. Ang atong mga leaders, dili na kaayo sila influential sa atong kasing-kasing. Mao na magpanuko na taog tuman kung moingon sila mag-rally ta. Or moingon sila, mao ni atong buhaton. Ingon ta, kamo lang diha. Pero kung naatay pagtuo, mo sunod gidayon ta. Nga naman, kay kaning pagtuo, lagi, mo tudlo ni nato nga mahimo tang sulugoon sa atong gituuhan. Parihagod anang masakit ka, nga ingnon kas doktor, operahan ta ni, pag-budget og 300,000. Kung nituo kas doktor, tungod kay eksperto siya, nga naa sa kay sakit,
ngita gyud kag 300,000. Tuman gyud ka. Inigingos doktor, pa-admit na kaning adlaw ha. Adto dayon ka. Ayaw pagkaon ha, fasting ka, kay mag-testing ta. Fasting sa ka. Di ba? Uy. Gano man? Nituo man ka. Gasto pa. Pero inigingos pari, palit mo slat ha. Ang sa may imong buhaton. Palit. Kay nituo man kang Padersiano. Palit mo ticket sa Sweet Notes ha. Karon na rabaning December 14 kay ato rabasan ning fundraising. Unsa may imong buhaton? Kung mo palit ka sa ato panituo kang Padersiano. Yang anong mo tuo nga mong Padersiano o musulti kog ingon ana. Basin inyong gitan-aw nga sa inyong side, sa inyong kasinatian na ako'y credibility. Na ako'y napakita ninyo nga angayng tuuhan. Pero tan-aw ninyo, ako ra nang gikurakot, kanang inyong gipalit og slot, ako ra nang gisud bulsa, iglingi-lingi inyo simbahan, wa gyud nahitabo. Kanang atong concert, ako ra nang isud bulsa, mantinilan lang na nato diag. Ginagmay, amo ingon mo usab pay layog ani. Usab pay layog. No? Pero tanaw ninyo karon sa ato mga slot din na mayong epekto. Slot pa more. Di ba? Nga ingon na na siya. Ang atong Ginoo mga igsoon, angay bang tuuhan nato og sundon o dili? Lingay mong tupad. Ning namusunod pa kas Ginoo. Pananglitan mo ingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Musalig ka nga makaayo na nimo ang paghigugmag kaaway. Kinsa dinhi ang wa na gyud kaaway ta sa ngamot. Kanang wa na gyud moy awayon ba? Wa na moy kasab-an, wa na moy singhagan. Sa ato pa, wa may niisas kamot, sa ato pa, wa gyud mo mutuos Ginoo. Nga ingon mo, tuo mo. Nga inig-check, mo maguna i-fact check maguna siya. Karon bitaw na sa gyapon sa social media na itulo ka issues na wa ma fact check sa atong talahorong presidente. Una, ang gi-accuse ni Saldico na appeal siya sa corruption, na siya maoy utok sa corruption. Wa pa gid na nila masulbad. Ngano man, wa man paimbestigahi ang presidente. Ang makasulbad ana, paimbestigaran siya. Ikaduha, ang gi-accuse sa iyang igsoon nga si Amy Marcos, pero daghan namang ni-accuse ana, pero ang iyang igsoon mahog man gitog first hand witness nga ning accuse niya nga adik gid siya. Wa pa na fact check. Unsa may maka-fact check ana? Credible drug test. Public credible drug test. Kung iyan ang buhaton, pwede niya ingnon. Sayop ng gisulti ni kanang akong igsoon. Nga man to siya, di kuno to niya igsoon ang gasulti. Maura man to iyang tubag. Di man to si Amy nga akong igsoon ang gasulti. Og ang ikatulo nga kana ganing sana kinahanglan nga i-fact check ang kanini ang itawag nato og corruption nga bilyon-bilyon. Wa pa gid na mapruibahi niya. Ngano man wa madipinsahe tungod kay og daghan pa wa may investigasyon sa mga nagduma gyud sa authority. Mao nang ari raman magsigig kanang kiha-kiha papriso-priso sa mga ubos ba
Di man na pwede. Pananglitag na korupsyon sa parokya, imbestigahi ang parish priest. Ang magkanang sekretary, kanang lay minister, ang sakristan mayor, mo na imong imbestigahan. Pila ra may makuha na nila, kanang mga luwa, head sa luwa, inana, head sa PPC, pila ra may makuha na. Ang dako yung makuha ang parish priest. Og naay korupsyon sa diocese, imbestigahi ang obispo. Obispo mo imbestigara, ayaw ng mga parish priest kay ginagmay ra maning amo. Ang ato magka dito mag-imbestigar. Mao na og dunay korupsyon sa atong nasod nga mura nagiayra na ta sa ubang nasod. Ang ato gani kunong kwarta na nay mga nasod nga di na mo change atong kwarta labi na dito sa US. Kay nakakadiri na ang atong currency. Nakita naman nilang naagid akong korupsyon sa Pilipinas. Imbestigahi ang mga executive officers. Kay maunay nag-approve. Kana mga leader yun. Leader sa Congress, leader sa Senate, leader sa executive, or leader bakas judiciary. Diha, imbestigaha. Unyag malimpyo na diha. Mulimpyo sa napadoong sa ubos. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo siya gyud maoy mulimpyo sa Israel. Ingon siya, himuon tamong matahom. Ako'y muhimo ninyong matahom. Dili ka mo mo'y maghimuhimo ra ninyo, mag-declare ra mo nga, matahom nako. Ana, ako sa'y muhatag ninyong proteksyon katong panganod nga gamhanan. Ana, pasabot, ang mo fact check, mao ang kamatuoran. Ang mo fact check, mao ang credible judge. Ug kinsa may credible judge nato? Ang Ginoo. Nya unsa man i-translate sa Ginoo diri sa atong nasod, kun matuman ang atong Philippine Constitution. O kinsa may mo-declare nga natuman ang Philippine Constitution, ang atong Supreme Court. Ang Supreme Court, kung maghisgot tag balaod. Kay og nasod atong hisgutan, ang ato mang konstitusyon, bisan sa atong order, ka mga religious order, na ay conflict. Unsa man dayo isulbad sa leader, tanawa ang konstitusyon. Dinisad sa atong atong simbahan na Katoliko na ay conflict. Unsa man day tanawon? Tanawa ang Code of Canon Law kay mao man ay konstitusyon sa atong simbahan. Ana. Nya unsa may gisultis konstitusyon nga ang atong nakasaa dinhi labi nagdakog ranggo sama sa former President Rodrigo Duterte nga gi-accuse og crime against humanity, husayon dai didto sa ICC. Nya wa gani kaso diri sa ato. Dili di ang muhusay ang atong Supreme Court. Unang mura ko glainan ba katubitang maminaw ko anang declaration dito sa ICC nga ang iyang request sa interim release gidisapprove namo kay sa among tan-aw ang yun ani. Naku pastang luuyan nato no. Ang nagsigig declare kaning mga naw nga dili Pilipino. Wa gyud sila kahibaw unsay kultura nato dinhi. Do na manggoy risk basta kuan mo mabuhian ni siya do na risk. Kinsa may naingong na risk nga di man gani ka taga Pilipinas. Mao ka na sentimentos mga Pilipinos sa kinabag-an sa mga Pilipinos, kamoy mag-interpret namo. So ayan kuno nato ang ilang nasod kita say mohusay diri sa ilang mga leader dito. Mo reklamo na ang reklamo sa mga Americans against Donald Trump husayon sa atong Supreme Court dinhi. Ay di ka talud-an atong naong. Nya kita ato pag yung former leader dili na lang sa iyang pagka-leader, sa iya na lang pagka-Pilipino. Ug naay sala ang atong konstitusyon ug ang atong Supreme Court. Muna dinhi sa simbahan, ang muhusay nato ang atong Santo Papa. Musangko kita didto ug naa na sa atong Code of Canon Law ug sa atong mga decrees sa simbahan. Mo'y atong sundon. Dili ta ipahusay dito sa
korte, gawas lang kon doon na natay mga gitawag og legal anomalies. Pero og doctrinal, faith and morals, kita din husay-husay. Ingon ana ba? Nya karon lingiyay mong tupad. Ingna og husayon karos Ginoo. Matahom ka ng imong naong. Matahom o dili? Suway. Suway lang. Mao na gitawag og examination of conscience. Og naa tay konsensya mga igsoon, makuan gid ta. Matandog gid ta. Kay ang Ginoo nga atong gituuhan nahibaw sa tanan ug gamhanan sa tanan. Mao na ang pagtuo niining Romanhon giday gid ni Hesus. Nganuman kumbinsido siya nga si Hesus Ginoo, nga si Hesus gamhanan, nga kun mosulti siya ang iyang pulong na ay gahom hangtod karon. Kay matod pa sa letter to the Hebrews, He is the same God of yesterday, today, and forever. Ang iyang pulong kanunayng buhi, kanunayng gamhanan. Muna, musunod gyud ta. Nya kay ang sugo ros Ginoo nato, mamalit man tag slat dinhi sa atong parokya, hasta mo mga online parishioners sa may buhaton. Ayaw na pagsigig langay-langay, ayaw na pagsigig diag ingon nga analyze baka kinsa man kang mo analyze sa supreme judge, di ba? Hingkay ikaw ra mo gunay gasulti pader. Maubitang niingon ang kaning Roman hon nga officer, isulti lang kay ako nang isulti didto, kay nabi tay mo ingon ako buhata, nako ingnon buhata ni mo buhat ra man sad siya. Ako igo ra sa kong nisulti. Ngayon man Ginoo ipa-report di akong i-report. So ayan na to. Ang atong slot nga grace para atong former project nga wapa na to mahumagbayad niabot ng atong halin og 95,076 ka slots na apay 604,924 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge, 275 pa ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing atong project dinhi sa parokya kaning gitawag to Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. 69,128 na ang atong halin, na pay 30,872 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 177 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR, ang atong gamitonon para itukod og mga balay nga nangaigo atong baha, niabot nag 18,308 ang ato karong napundo, tag 100 pesos per slot. Doon na pa ni siya mga related expenses sa atong pagpang-distribute atong mga hinabang nga wala pa nato na-deduct dinhi. Sige, atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya ang atong sweet notes ha, karong December 14, to ng fundraising. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na gid sa atong tig concert ang Sweet Notes Couples. Atong iampo. Nya ang saod man pagpalit og slots og sa ticket, una, pwede ninyong ihatod dinhi sa atong opisina o diha sa mga lamisas gawas ug naaman maglingkod. Ikaduha, pwede ninyong i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen ang atong mga bank accounts. O ikatulo sa atong GCash. Open na ron ang among mga GCash. Kaning tanang GCash. Available na sa ni karon. Nya, kung dili ka kahimo ni ining paagiha, ipadala sa kwarta padala. Wa sad nay limit. Tanawa lang ning among mga ngaan dinhi.
kay maunay padadi. So kini siya atong gibuhat tungod kay makapahatag ni og kaayuhan sa atong parokya o proteksyon sa ato sang katilingban. Muna, unsaon man nato pagpadayon niini, pagtuo gyud. Motuo gyud ta nga dili ta masulbad or dili nato masulbad kining grabing problema sa atong nasod ug sa atong katilingban, pinaagi lang sa atong tawhanong katungod. Kining panag-away, siging dinautay, wa gid ni sangkuan nga maayo. Ang ato positive action sa ato dinhing parokya, ang positive action mao ang atong pagsigig palit og slat. Mo resulta gid ni sa improvements sa atong katilingban. Nya maka-contribute sa ning adto sa laing katilingban, sa laing parokya, do na sa sila pamaagi didto para pagpalambo kana mag-abot na ni ang kalambuan sa katilingban. Nya ako ding Osbon pag awhag do na naipipila nga nang-apply para sa balay kay murag maglisod mamigsuhid ngadto ninyo nga kinsa ginay nawagtangag balay ato lang huwaton nga mga apply mo first come first serve makahimo ta karon og mga ginagmay lang ni nga balay ha or budget 50 to 60,000 ang atong capacity paghimog balay ug asa maabot ang gidak-os balay ana mura nay atong ihatag at least makatabang na sa inyong puy-anan kamog yung wa gyoy gipuy-an. So apply lang mo dire, butangis inyong ngan unya picture ang inyong former nga gipuy-an unya contact person and contact number padala sa opisina kay ato dayon ang ipaadto ipa-evaluate karong simanaha magsugod na tagtukod sa mga balay. Salamat kaayos Ginoo nining inyong mga tabang.